Gihisgutan ang pagkapari ni Jesus nga pariha sa pagkapari ni Melchizedek. Si Melchizedek matud pa sa unang pagbasa nitungha rato siya nga dili gikan sa tawhanon nga gahom. Nya nawa ra sa to siya dili tungod kay gipahunong siya sa tawhanon nga otoridad. Muna nga gitawag to siya pari nga gikas Ginoo. Nya panahon hitabo ni panahon ni Abraham. Pag-abot ni Kristo, way laing pari nga mahuna-hunaan nga masumpay sa pagkapari ni Kristo, mao si Melchizedek. Ang pagkapari nga dili na gyud mawagtang, mura ba og indelible mark, dili mawagtang. Karon kining among pagkapari nga giordinahan dinhi sa atong Catholic Church, gitawag sad mi og pari hangtod sa kahangturan. Okay ra ninyo magpari ko hangtod sa kahangturan? Ha? Di pwede og hudongon ko ni akong pagkapari sunod tuig. Pwede man may mo retire sa among active nga pagkapari. Gani ako na naman ko'y plano nga o pananglitan buhion pa kos Ginoo niya. Ang aning among assignment 6 years man og tagaan pa kog laing assignment nga 6 years. Next pagyod og pananglitag buhi pa ko, dili na ko mudawat og assignment, mo retire na ko isip active priest. Pero hangtod pagkamatay pari ra gyud ko. Dihen ni komedyan ako, may bitaw pa der mo retire ka kay by that time mga 68 years old ka or 67, pwede pa ka magminyo. Naku, dili pwede pari magyapon ko, di lang ko mo active nga assign pa ko parokya. Ay gusto ko nga mo relax nga kana bang magpuyo na lang ta nga ordinaryo. Pero ang pagkapari hangtod ginas kamatayon. Bisan pagani ka ng ubang mga pari nga naminyo kay kuan ba murag nasa sila nahuna-hunaan giordinahan na unya naminyo. Sa ato anang perspective sa simbahan, pari gyapon na siya. Dili na lang matagaan og official nga function sa atong simbahan, pero in the real sense pari gyapon na siya. Mao na siya, pari hangtod sa kahangturan. Unsa may hinungdan nga ang pari, importante man nga dili gyud siya mo hupas o dili siya mo expire ang pagkapari sama sa pagkapari ni Kristo. Ang pari manggod, ang iyagyong unang buhat mao ang pagluwas sa kalag o pagluwas sa tao. Kana bang pinaagi sa iyang pagampo o pagsakripisyo, mahatagan o kaluwasan ang tao. Mo nang dinhi sa simbahan niya ang mga sakramento nga makaluwas gikan sa bunyag hangtod gyud sa paghilog sa masakiton. Ang makabuhat ana ang pari ra nga giordinahan. Unya ron pananglitan og naa dihay luwasonon niya natug ko niya pukaon ko maingon ko pabalika lang ugma. Dan hiluganan ba or bisan gusto mo kumpisal ana kay hapit na gid siya mamatay. Di atong pakumpisalon aron mamatay dayon nga luwas. So mo ang among pagkapari 24/7. Pero mo kinahanglan sa tamo pahuway. Pero dili na pasabot nga ni pahuway ang pari. Kung madapag arrange nga pwede ugma na lang na. Pwede ra. Sige, ugma. Pero di gyud mi angay ako isip pari, di jud ko angay nga mobalibad. Pwede lang kumuhangyo. Pader na ihiluganan niya alas 12 nas gabi. Unsa man naglisod na ginagmayo.
awa pa man pader naglungag pa ganito. Ugma na lang tingali ay lang sa karon. Ano ba? Diay usag kausag gidali-dali padir adto agyod kay hapit na gyud kuno. Ana di ngadto nako. Sus ang naghuna-huna ra day nga hapit na ang asawa tiguang na sad. Pag abot nako dito ang bana nga masakiton di man magpahilog. Gahigda na diyan ang pari. Ana mutakilid bitaw ni bukot sa habol wan agyod mutagad nako. Gahuwat kog 30 minutos o kanus agyod mutakilid og balik di man gid siya. Sige ang sangbit na dugay. Sige pader kana ganing amo lang usa ning kumbinsihon. Kasurok is akong dugo. Gisekreto na kog tawag oy. Ingko, nganong gidali-dali man ko ninyo? Wa di na ninyo sabuta daan ang masakiton siya. Wa pader kay wa man gina siya simba-simba amo na lang sa da pader basin bagmadaba kung naanagyud ang pari. Ayaw sa ginanaa, no? Respeto sad ang pari. Ayaw sad og gamita ang pari para lang sa imong kaugalingong katagbawan. Ana, ikaw ang ba i-arrange gyud maayo. Mao na ang respeto sad ni Abraham ni Melchizedek. Super sad. Si Abraham nagiilang hari sa iyang tribo, mihalad ngadtos pari pasabot tagai sad ang pari og taas nga dungog sama nga si Kristo tagaan sad natog taas nga dungog mo ni kining atong misa. Napte mingon ako pader ikaw ba magmisa ka bisag jutay ing tao taas mangyapon kag humili. Inako ang misa manggod para nako kuan ginasya kanunay ginasiyang special. Kaya ang akong ikaatubang diha, ang pari nga way katapusan, nga mao si Kristo, ang akong girepresentahan, ang pari nga way katapusan, nga mao si Kristo. Munang maningkamot kita, nga dinis atong misa, bisan kadang tawag nila ordinary days. Ato yung himuan o special nga pag-alagad. Ana. Isipari sa labi na karon nga murag na kuan ko na sikat-sikat sa social media, daghan na yung mangandoy nga mumisa ko. Ya, nimisa ko kausa. Nako niya sa gining mga pagsulay ba. Formal gito nga misa kay gipadad-an gyud kog suwat sa ilang kuan parish priest nga ako'y mumisa aning adlaw anang orasa. Aparte sa nakong pangandam pag-abot sa nako dito, naasay mga concelebrants, daghan, ang sakristan, i-orient yun ko, nako nindot ng ilan na, kaya preparado kayo, naagi specific nga basement nga ipasulob, niya mo aksyon ng takogsod, ay sa pader, kuwangan pag 2 minutos, nako nindota, nila, kana ganing, kanjud ba? Fathers, gid ang sakristan nga mo mag-assist ba? Fathers, kana ganing 2 minutos na lang ha, nako ninduta aning simbahana kay preparado jud kay ba pagbagting na kay nitatak na gyung oras pagsud wa bitay ni kantang choir daghan kay mi dito kon celebrated mas why choir nga ni kanta lami agyong ipangasaba noon. Di ba part manas misa ang choir why choir. Nga pag-abot na kusloyo, pag humanas misa, nangutana kus katong ni assist nako. Dong, nganong wa may choir? Ingon din siya, ordinary day manggodron pader. Ordinary mass manggodron pader. Sa akong unahuna na kung ako pa'y parish priest dinhi, gisuspenso na nako ang tanang choir. O kinsa tong in charge sa choir, takta ka automatic. Nangimbitar kog pare, nagkonselebrate ang mga pare, nya imong gitratar nga ordinary day, kinsa kang choir ka, taktak konti kag automatic o mahitabo na din sa ato, mangimbitar kog pare, nya ang choir nga in charge, mingo di lang kong kanta, ordinary day man na. Labi nagmingon, ordinary raman na nga misa, ana.
na hinagyog balik dire taktakon tagyog ka wa ka maghuna-huna nga nangimbitar kog pare dili ni taga-ato nya naa pag ni apil nga mayro bantag jutay more than 10 ka mga concelebrants nya human naa pag ginang sakristan nga magsigig diktar nato og unsang orasa mosud unsay basement isulob o nya ara di ay ang choir di ay moingon ra ordinary mass man na ordinary schedule naman na. Ingon din sa Kristan, sorry kay Pader, sorry kayo. Nako dong, klaro halang yan na ninyo sunod dong. Kaya mura wa ko kauyon por tinatong kunuhang pangandam. Niya ang resulta ra di ay, wa ray mo kanta. Ana. Maurasan na ang gibati ni Kristo. Ingon siya, por tinatong pangandam aning adlaw igpapahulay. Aron jud kunuhay atong i-honor ang adlaw ipapahulay. Ni ay taong masakiton, kuyos ug kamot, dugay na ni sad siya nga gustong mo apil sa atong activity sa adlaw ipapahulay pero kuwangan ang iyang pagpractice kay masakiton siya. Dili na to ayuhon tungod lang kay adlaw ipapahulay. Hay may mas unahon nato ang paghimo sa selebrasyon nga kitay nakauyon o ang paghatag og kaayuhan sa nanginahanglan. Ang Ginoo mga igsoon, number 1 gid niya the needs of others. Second, the need of myself. Secondary raning atong self compared to others. Sige, lingay mong tupad. Lingay ba mong tupad? Ing na sugot ka. Ing na ba? Sugot ka. Alagaran ti ka. Ayun na ka no. Ayun na, sugot ka. Ako kang alagaran. Nyagdigay siya mo sugot. Ay, pamugos. Nga mamugos man ka nga. Siya may important. Oh, buang ka di ko paalagad ni mo. Ay, pamugos. Pareha sa anang asawa. Niya mo alagad ka sa imong bana. Pero ang imong bana masuko nga imong alagaran. Ayaw pamugos. Kaya basig ang iyang gustong mo alagad niya ang silingan. Di ba? Kay priority man nimo ang kalipay sa others. Ayaw ipamugos ang imong kaugalingon. Ana, niya kamo, di mo mamugos, kamo mga ginikanan, pananglitan, ang inyong alagaran, ang inyong mga anak, niya ang inyong mga anak, gusto nga, dili magpaalagad ninyo, ayaw lang sad mo pamugos, magyaw-yaw man sad mo. Iandam lang ang imong kaugalingon. Ingna lang kung saan ka masaya, suportahan takan. Ana no? Saan okay mo na? Nya iniingon ako nga nagpatambag Pader, gusto biya jud ako magkahiusa mis akong pamilya. Sila may dili gusto nako Pader. Unsa may akong buhaton, nagtinarong man unta ko Pader. Nganong ila majud kong i-reject, murag bana mating ito siya, nya nagkasinabot iya mga anak o ang iyang asawa nga dili na siya dawaton, pamansa siya musulti o unsa gid tinuod nga rason, pero matod pa niya gusto kita siya makighiusa, nya di na mo kuno siya dawaton. Inako, dawata lang sila nga wa mo dawat nimo. Nindot no, dawata sila nga wa mo dawat nimo. Og hangtod ka mamatay, pabiling buutan nga sakop sa inyong pamilya, bisan pa man dili na ka makaduol nila, pero sila ibutang kanunay sa kasing-kasing. Nako, naamang na Brad, ang relationship nga tinud-anay naanas kasing-kasing niya. Ang tanawon sa Ginoo ang kasing-kasing, higugma lang sila nga wa mahigugma nimo. Moabot rang panahon mudot ng imong gugma ngadto nila, kay nganuman dad-o na ni Kristo ang imong gugma ngadto sa ilang kasing-kasing. Kay si Kristo magtan-aw man sa atong panginahanglan, labi na jud maghilak na ka, nya wa ka nila dawata, nya ikaw naghilak na ka, nya naalang gyapon nimo ang paghigugma nila. Ang Ginoo nga nagtan-aw ana, di siya makatugot nga magpabili na. Moabot yung panahon nga iya kang tagaan sa kalipay.
Diya sa tuybana nga wa natagdas asawa, buwagan, kay bawa masyaghain ka puyo. Akong giingnan, adto dito sa balay, nyag dili ka tagdon, ayaw uli. Asawa mo na nimo, ay jog uli. Niya niya pader, ang akong kaon, ako ay kaon. Diha lang jog ka ba sa pultahan ba ka or sa gawa sa balay, ipakita gyud na muunong kaniya. Abot siya alas 4. Wa jud kuno mo gawas. Sige panugon sa ilang tingitong anak, papulian na ng panuway, papulian ng yawang dako. Adi magi siya mo uli. Niabot na jud kuno og alas 11 gabi. Mingaw na kayong palibot, wa gi siya mo uli. Pagka alas 12 kuno, ning abli ang pultahan, ni gawas ang iyang asawa og ningon, unsa man magpakamatay ka diyang buanga ka, nung naman ka des gawas. So dire. So din dito, namingaw din kinabuhi. Buang ning asawa. Sige ting tugli-ili og mugawas bagyo niya. Kinsa bagoy di maluoy ana nga tuwa galingkod. Sukad pa alas 4 sa kadlawon, alas 12 na sa gabi. Ang kumausad na ang Ginoo. Naaragid siya galingkod sa atong tupad. Naghuwat siya kanus-an nimo siya hangyoon og dawaton. Aron iya tang patagamtamon sa iyang kaayo. Diya sa kausa sa una nga, ako rin na istorya ninyo no, nga kalitan lang kong biya sa akong uyab. Nya agad mo tagad ba? Nya nakig-uyab ba tingin tuglain siya, kig-uli sa iyang ex. Nya mao tong ako, gahuwat ko nga iya kong sultihan nga buwag nami. Wa magi siya mo sulti, ningon dahil ko sa akong kaugalingon, kung dili ko niya personalon og sulti nga buwag nami, siya lang gyapoy akong uyab, Lord. Pero gahilak ko, ingon ko nga magpabilin kong buutang uyab sa akong nayabag na uyab. Og tuod man, nagkauli ra gid ni yaks. Nindot paminahon. Ano ba? Pero agi jog hilak-hilak. Hilak ba? Hilaki lang. Ana, ang Ginoo kakita man ana, nya iya ra man ang ipadadon ditong imong mga panginahanglan. Muna ingos Kristo unsa may maayong buhaton sa adlaw ipapahulay, ang pagdaot ba o ang pagtabang? Ang pagtabang. Nya kay pagtabang man kita sad nga nahibaw nga atong gisimba mao ang hari, ang pari nga dili mo undang og tabang. Mo relax lang ta. Relax lang. Tabangan datas Ginoo og ihatag niya ang the best para nato.